Sumay na. This. Okay. Usta sa inyo tuyo ko, kaya na tuyo ka hoy. Dagatag gitu ah. Ang raba kayo. Pakita sa video ya. Pakita sa video dai. Usta sa inyo tuyo oy. Rito mo. Hah? Gini aku bang? Ikutan. Sana all. Okay. Iba. 5. Wala ba tayo? Siguita sa. Hah? Gini aku bang? Oh. Okay. 5 ya. Nalay mo. Hoy, 20! Rina na lang. Asan iba dyan?
Hapit. Uy! Yes! Ginagawa mo. Jis. Malas, harina na po ni Ron. Ay, ayaw harina ha? Ay, sige. Ikaw kumain nila, kuya. Tabi na, doon paibang, manang din. Ikaw din. Tabi na, paibang, manang din. Ikaw nga. Inayos ang madag. Oo, sige ikaw, Ako, Limus. Tingko din.